Praise the Lord. Amen. Hamyo ang taga Maynila sa mga pioneer, mga nag-pioneer ng iglesia, magpakuha ko ng picture niya. Katong 7 ka members o kauban nato nga nag-pioneer ng iglesia, sabot nini, ako niya, magpa-picture ta kay Tapos, hanumanan, mailan. Kaya wapang ta makapag-picture gahapon yung tao. kalimutan. Gahapon sa anniversary. Ano lang siya? Hindi nagtanan ng tabagi pa. Oo. Lunag na ito. Kapan? Mag-imus Tagalog, kukuliman daw at magaling, Kahapon pa. huli pa rin. Dumako tayo sa pag-aaral ngayong gabi, mga kapatid. Sayang. Atong basahon ang Ephesians chapter 4 verse 11 to 13 at saka Ephesians chapter 6 verse 6. Ephesians chapter 4 verse 11 to 13, then Ephesians 6 verse 6. Nagaingon. O ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor o mga magtutudlo, alang sa pagkasangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa paglikon sa lawas ni Kristo. Hangtod, makakabot kitang tanan sa pagkahiniyusa sa pagtuo o sa kahibalo may tungod sa anak sa Dios. O makakabot sa kahamtong sa pagataw sa sukod sa gidakon sa kahuknanan ni Kristo. Efeso 6:6. Dili sa pag-alagad nga linigoy ingon sa magapahimuot sa mga tao lamang, kundi ingon nga mga ulipon ni Kristo nga sa kinasingkasing managtuman sa kabubuton sa Dios. Kini ang tulong sa Dios pag-aputan. Balay ko na mong amahan, salamat ng kagabion, anyan sa kami diha sa imong tiilan, aron sa pagsimba kanimo, o paghalad sa among mga pagpuri, ang among pagdaydya kanimo, kay tungod ikaw yun, ang angay nining tanan. Sumusa Lord, tabangi kami nga, bisan pa sa among kasing-kasing, o hunahuna, among yun idaydya kanimo, among kining i-offer kanimo, kay mo kini ang imong gusto nga i-offer dia sa imo sa among pagsimba karong gabiuna. Tultuli kami sa imong pulong nining among pagatunan karong gabiuna. Mao kini ang among pag-ampo diya lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Ako pagbabasahan ko usab ang Ephesians chapter 6 verse 6 na nag-ingon, dili sa pag-alagad nga linigoy ingon sa magapahimuot sa mga tao lamang, kundi ingon nga mga ulipon ni Kristo nga sa kinasingkasing managtuman sa kabubuton sa Dios. Ganiha sa atong Sunday School, atong gisgutan ang maong serye. Primero, usa ka maayong sundalo. Nasabtan nato o kinsa tong maayong sundalo. Ikaduha, nasabtan po nato sa ating worship kanang buntag, ang usa ka maayong higala. Kinsa tong tinuod nga higala. O karong gabiuna, ato na pong hisgutan ang katapusan sa atong serye, usa ka maayong ulipon. Usa ka maayong ulipon. Ang mga tao na ulipon sa nagkalain-laing mga agalon nining kinabuhi nato. Ulipon sa tinuuhan, ulipon sa kaugalingon, ulipon sa trabaho, ulipon sa prinsipyo. Daghang klaseng mga pagkaulipon. Mausab sa Biblia. Sa Biblia po nagasulti diha nga ulipon ta sa panimalay, ulipon sa kasalanan, ulipon sa kaugalingon, usahay ulipon ta sa bakak. Sa bakak. Apan ang tinuod gyud ang mga Kristohanon ulipon sa Ginoo o ulipon sa katarungan. Kini mga ulipon sa Biblia, gitawag silang mga apostoles,
mga propeta, mga magwawali, mga magtutudlo o mga ministro. Ang uban pod mga gitawag o mga balaan. Nianing mga ulipon sa Ginoo, sila magigamit sa Dios aron kadto mga balaan sama nato pagasangkapan diha sa pagpangalagad sa pagpalig-on sa lawas sa atong Ginoo. Karong gabi una, tan-aw nato primero ang kahulugan sa ulipon o pagkaulipon. Unya tan-aw nato ang mga hiyas sa usa ka maayong ulipon. Primero tan-aw nato ang kahulugan unsa may ulipon. Unsa may ulipon. Now, atong tan-awon sa original nga pinulungan. Sa original nga pinulungan, duha ka klaseng ulipon. Primero, ulipon nga gitawag nga sa Greek pa ang grapadon. Ang buong pasabot, ulipon ni nga hinimong ulipon. Gihimo lang yun siyang ulipon, usang ka binihag nga gi-ulipon. Isang bihag na ginawang alipin, ginawang ulipon. O kini, usa ni ka example, si Joseph sa Old Testament. Si Joseph, nagibaligya sa iyang mga igsoon, kay giulipon usab siya dito sa ilang igsoon, balhog na to sa dako kayong kining gahong, o nagbaligya na to sa mga taga-Ehipto, o siya napugos yun sa pagkaulipon na to kang Potifar. Buot pasabot ning antrapadon nga ulipon, mao ni ang pinugos nga ulipon. Apan kita, dili kita ni ana, dili ang atong pagkagalingon na pinugos nga ulipon diha kang Kristo. Kita ulipon nga gitawag og dulos. Dulos ang buot pasabot na ginapos, no? Murag ginapos ana hiniktan, apan sa tinuod nga pagkasulti gianak nga ulipon. Kita gianak nga ulipon, ipinanganak tayong alipin. So makikita nato dinhi sa pulong sa Dios, atong tan-awon Roma 1:1, Galatia 1:15, Jeremiah chapter 1 verse 5 atong basahon. Okay. Primero, Romans chapter 1 verse 1. Mingon si Pablo. Si Pablo ulipon ni Jesucristo, tinawag sa pagkaapostol, ginahin alang sa maayong balita sa Dios. Ang iyang pagkaulipon ni Pablo, diha nagsugod sa diha nga siya ianak usab diha sa atong Ginoo. Gihimo siyang apostol, ginahin alang sa mayong balita. Sama pud nato bisan pa karon. Kung dili kita mga pastor, dili kita mga magtutudlo, apan kita mga gitawag og balaan, sama sa pagtawag pod kang Pablo. Kaya si Pablo sa Galatia 1:15, apan sa diha nga ang nagagahin kanako, sa diha pa ako sa tiyan sa akong inahan, o nagtawag kanako pinaagi sa iyang grasya. Sa tiyan pa lamang sa atong inahan, nakakita ng Diyos, gigahin na kita, diha, aron matag-iya niya, mahimon niyang ulipon. Masama po ni Jeremiah, chapter 1, verse 5, o atong tanawon dito sa Jeremiah, chapter 1, verse 5, sa daang tugon, sa wala pa ikaw, buhata na ko diha sa tiyan, na ila ko na ikaw. O sa wala pa ikaw, mugula sa taguangkan, gibalaan ko na ikaw, gitudlo ko ikaw, na manalag na alang sa mga nason. So sa tiyan pa lamang, hindi pa tayo pinapanganak, tayo ay mga alipinan ng ating Panginoon. Tayo po ay pinili niya. So mga kapatid, tayo po ay hindi tulad kay Jose na tayo pinilit lamang ipugusta na mahimong ulipon. Kundi kitang na ang Kristo, gianak kita na ulipon sa Ginoo. Servant of the Lord. Mao na giingon sa Pilipos 1:1. Atong basahan ng Pilipos 1:1. Pilipos 1:1, Santiago 1:1, 2 Pedro 1:1. Nag-iingon din si Pablo o si Timoteo, mga ulipon ni Kristo Jesus. Sa Santiago 1:1, si Santiago ulipon sa Dios o sa Ginoong Jesucristo, nga na sa napulo o duha ka mga banay nga naghitibulaag, kumusta? So, bisag tagalin si James, si Santiago, ulipon din sa Dios, pinaagi diha kang Ginoong Jesucristo.
2 Pedro chapter 1 verse 1, si Simon Pedro ulipon o apostol ni Jesucristo. So busa din sa atong pagkakristohanon, daghay ulipon sa Ginoo nga ginahanglan og mga apostoles, kini mga propeta, mga ministro o bisan pa sa atong mga pagkabalaan. So diha sa kita gianak og usab, kita dito nahimugso sa pagkaulipon. Dili kita pinugos kung dili gianak og usab. Giborn again ta para kita mahimong ulipon sa atong Ginoo. Atong basahon ang John 3:3 o John 3:5. Nagaingon. O si Jesus mitubag kaniya sapagkat tinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa ginarian sa Dios. So atong pagkaulipon, gianak tag-usab o diha makakita tada sa ginarian sa Dios. Sama sa 5. O si Jesus mitubag, sapagkat tinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili gyud siya makasulod sa ginarian sa Dios. Lahi ning pagkaulipon, kita ulipon ta ni Kristo nga dunay otoridad na kita mahimong anak o na makasulod ta sa iyang ginarian. So yun ang ibig sabihin ng alipin. Di ta alipin na pinilit o tayo ay binihan para tayo gawing alipin, kundi tayo ay ipinanganak na maging alipin ni Kristo. Tayo po'y mga anak ng Diyos. Ngayon, ikaduha, tanaw nato ang hiyas sa usa ka maayong ulipon. Ang hiyas, ang katangian, sa Tagalog pa, ang kanyang characteristics sa English, ang iyang katangian. Primero, ang tinuod nga maayong ulipon ni Kristo, usa ka mapahiubsanon. Okay? Usa ka mapahiubsanon. Sa English, humble. Sa Tagalog, mapagpakumbaba. Ang ibig sabihin, ang buot pasabot sa mapahiubsanon, himpit siya nga nagasandig sa kusog sa uban. Sa Tagalog pa, siya ay ganap na nakasandal sa lakas ng iba. Yun yung mapagpakumbaba. Maunay mapayugsanon. Dili kay imong ipaubos ang pagalingon. Daghay mo buhat anak pero garbo kaayo sa kasing-kasing. Nga nagpaubos, mo ang kunog sala, apan garbo mo oy na siyang kasing-kasing. Ang buot pasabot na mapayugsanon, ang iyang kusog, ang iyang kaalam, ang iyang kahugaw, ang iyang pagkamakasala, sandig yun siya na to sa lagbaw nga gamhanan nga angay niyang kasandigan nga way laing yun si Kristo. Maunay, humble, maunay mapaubsanon. Ang buot pasabot niya na, kanang tawhanang nagpaubos, nakaila siya sa iyang kaugalingon kung kinsa siya o unsa siya. Kilala niya ang kanyang sarili kung sino siya at kung anong klaseng tao siya. Yun yung mapagpakumbaba. Yun yung humble. At itong ulipon, kining ulipon, ang iyang huna-huna lamang, mamoy paghatag o katungdanan sa galon. Mao yung pirming unahon, nga taga-himaya katong iyang agalon, katong iyang Ginoo, dili ang iyang kaugalingon. Dili siya managang, aron makita sa mga tao, siya makatarungan. Dili siya managang, kung dili iyang ipakita, nga malabaw kayo, nga mahimaya, ang Diyos, ang Ginoo, sa iyang kinabuhi. Pangutan na ko, mapaubsam ka ba? Kisa may mong kisandigan. Ang imong kaugalingon, dili na humility. Dili na pagpahubos sa kaugalingon. Ang pag-ubos sa kaugalingon, imong ilimod ang imong katungod. Alang-alang sa himaya sa Diyos. May himaya din ang Diyos. Mao na may ang Ginoo kontra sa mga may patason apan labaw pa siya maghatag o grasya sa mapausanon. Na naman, mahimaya mang Ginoo gyud sa tinuod nga pagpaubos, dili sa pagkarbo, dili sa pagpamaka. O nag-ingon din sa Mateo 16:24. Nag-ingon sa Mateo 16:24.
O sa iyang mga tinunan, misulti si Jesus nga nagingon, kung adunay buot musunod ka nako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon o magpasan sa iyang krus o magsunod ka nako. Kung saan po sa pasabot magpasan ang krus? Kasagaran atong lingon aho ng krus kana anak na ho nga magdito kana aho krus ang inaha di pang to dili na. Ang krus diyan nga gisulti niya ang imong kaulawan. Kay tungod ikaw nakitang makasasala, magpaus ka, magdumili ka sa imong kaugalingon, pas-aron nimo ang kaulaw sa tanang tao. Nga ikaw usa ka daotang pagkatao ug musunod ka nako. Like for example David. Si David nakasala siya, adulterer siya, and at the same time murderer siya. Pero gidawat niya sa Ginoo. Miangkon siya. Busa ninyo ng Ginoo, dili ka mamatay katungod ikaw naghinusod apan ang sundan, ang tabak, ang consequence di mo wa kadiya sa imong kinabuhi. Apan si David, kung sabihin tapos ng David, he is the man who seek after God's own heart. Ang Ginoo gyud may tigbabaw niya, giangkon kanya hangtod siya namatay ang iyang kaulaw dalas ng mga katawhan apan wa siya mabulag sa Dios. Ang Dios mo gitigbabaw kaniya. Mo'y nahimaya sa kinabuhi. Mas David, he's a man of humility. Usa ka tawo nga mapayubsanon. Kalipay niya nga mga lagad sa Ginoo, dili pinugos, dili panapi ang iyang pagpangalaga. Ang iyang paninguha mao pagtuman sa gitudlo sa iyang agalon. Pagtuman sa pulong sa Diyos. Waylo na ang iyang kaugalingon sa iyang ministeryo. Kaya tungod siya ulipon lamang sa Diyos. Way gapo. Kundi mapemsan. Ikaduha, nahiyas. Sa usa ka maayong ulipon, dili lamang siya mapaibsanon, kundi siya masinugtanon. Masinugtanon. Wala siya'y mahibaluan sa iyong kaugalingon, gawa sa pulong sa iyang agalon. Dili sa maminaw og sultis mga tao, og giyon sa siya pag-isa sa mga tao, giyon sa siya pag-cover up sa mga tao, ang iyang gipaminaw ang pulong sa Dios. Mao ni masinugtanon nga tao, mubarog siya sa kamaturan, dili siya puros bara. Barog dili sa kamaturan. Wasay tungog sa iyong kabalingon. Ang kadungganan nga iyang tigpaibabaw, mao ang dungog sa iyang agalon, sa iyang Ginoo. So magaingon din sa Romans 6:15, unya Mateo 16, atong basahon. Romans 6:15 to 18, nagaingon, na, unsa man, magpakasalabal diay kita, kay dili man kita ilalong sa kasuguan, kundi ilalong sa grasya. Palayo ka na. Wala ba kamo masayod na kung itukyan ninyo ang inyong kaugalingon, ingon nga mga masinugtanon ulipon ngadto kang bisan kinsa, kamo mga ulipon niya na inyong ginasugot, mga ulipon nga iya sa sala, nagahatod ka ninyo ngadto sa kamatayon, o iya sa pagkamasinugtanon nga magahatod ngadto sa pagkamataro. Apan salamat sa Dios nga kamo mga ulipon kaniadto sa sala karon nahimo na nga sa kinasing-kasing nga masinugtanon sa sulundon sa tuluhan nga dili gitugyan ninyo ang inyong kaugalingon, o nga sa paghigawas ninyo gikan sa sala kamo nahimong mga ulipon sa pagkamataro. Now, kita tanan makasasala ta. Amen. Mahimutang mag-cover up sa atong kagalingon, pero kana maunay dili pagkamataro, dili na humility, dili na masinugtanon kay tungod ang atong gisunod o unsay buhi sa atong unod. Apan ang tinuod nga maayong ulipon magasunod sa pulong sa iyang agalon. Nagasunod sa pulong sa iyang agalon. Matthew 16:24. Og sa iyang mga tinuan misulti si Jesus nga nag-ingon, kung adunay buot mo sunod ka nako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Bahala na. O yatak-yatakan siya sa mga tao tungod sa iyang gibuhat na sayo.
O bisan gali sa mga kasinungalingan. Gisultihan sa mga kasinungalingan. Bahala na. Kaya wa sa imong kaugalingon ng dungog. Kundi ang iyang pasidunggan, mao ang Ginoo. So busa mo, pasan siya sa iyang kaugalingon cross. Tanaw si Kristo. Sa dihaman, pasan si Kristo, paingon dito sa Golgota. May isa ba si Kristo? Wala. Pero anong ginawa nila kay Kristo? Gipakaawawan sila. Daw kriminal. Mura siya kriminal. Gihubuan, gilatigo. Gipasaan ni Kristo ang tanang pagtamay sa mga tao. Ay di man tinuod. O kung tinuod man gani, pasaan man po niya kaya ito tinuod na. Manay usa ka ulipon nga masinugtanon. Manay awit nato, trust and obey, for there's no other way. Kasunod no? To be happy in Jesus Trust. is to trust and obey. Manay ulipon. Bisang pagmawad ang tagdungog. Katungod ang atong gitaga, dungog, mao ang atong Ginoo. Just trust and follow. Obey. For there's no other way to be happy in Jesus Trust. but trust and obey. Amen. Ikatulo, ngahiyas. So, primerong hiyas, mapayubsanon. Ikaduhang hiyas, masinugtanon. Ikatulong hiyas, matinud-anon. Loyal. No? Loyal. Pero tanaw na to, i-clarify na to, usahay, ang loyalty, hindi tama. Kahit mali na ang paraan mo, pero loyal ako sa iyo, bisa pag magkabuang-buang atong kinabuhi kay ako, masinugtanon nimo, matinud-anon, di ko mabuang nimo. Mali sa iyo. Loyalty gani, at atong loyalty, duha lang sa Diyos, dili sa tao. Dili sa pundo. Kaya di malipay ang Ginoo nga ang atong loyalty, ang atong kasing-kasing tuwa dito sa tao, imbes kaniya. Dili ta ulipon sa Ginoo, kundi ulipon ta sa tao. Wala kinahanglan yun, matinud-anon kita. Nga naman, kay tungod kung tamo, salit sa tao, unsay gisulti sa Dios. Jeremiah chapter 17, verse 5. Nagaingon ang Jeremiah 17 verse 5, mao kini ang giingon ni Jehova, tinunglo kadtong tao nga nagasalig sa tao. O nagahimo sa unod nga mao'y iyang bukton, nagsalig siya. O kung sa ikahatag ng tawhana, o kansang kasing-kasing mibiyak kang Jehova. Sa diha nga ikaw, kung sa bukton sa tao, mibiyak ka sa kang Jehova. O bingon din, tinulog katong tao na nagasalig sa tao. Loyal ka sa tao, tinulog ka. Kapag loyal ka sa Ginoo, bisa pag usay sulti sa tao, kaya tungod loyal ka sa Ginoo, ang Ginoo magpanalipod ka nimo. Matinud-anon. Bu't pasabot sa matinud-anon, buhato nato ang tanan alang sa atong Ginoo, dili alang sa atong mga prinsipyo ng yuta. Kinahanglan ang Ginoo gyud atong sundon. 1 Peter 1:15. 1 Pedro 1:15. Apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Usama na, moingon tang balaan ko, Kristohanon ko, apan wa ta magsubay sa iyang pulong at ta magsubay sa prinsipyo sa tao. Bisa pag-usahan mo pagkabalaan, di ka bibalaan. Kaya ikaw nakisawsaw diya sa maong dili maayo. So, dili ta mag-agad og tao. Mag-agad ta sa Diyos. Ang loyalty nato, kinahanglan tuwag din sa Diyos. Dili kang kinsa mang tao. Bisa pag-unsan niya ka maayo. Dili niya ang atong loyalty. Kinahanglan dili nato unahon ang atong kaugalingon o kung sa atong mabinipisyo ni ining yutaa, ning kalibutan na. Kinahanglan unahon nato ang kaugalingon, ang himay sa Dios aron makabinipisyo ta o kung sa ihatag niya kanato. Ikaw pa nga hiyas. Kung sa ito'y primero, ang hiyas sa maayong ulipon, mapayugsanon. Ikaduha, masinugtanon.
Ikatulo, matinud-anon. Ikaapat, masaligon. Masaligon. Dili kayo mo nagsalig ka, kundi masaligon. Ikaw yun, mapagkatiwalaan. Kasaligan ka. Ang imong dependency tuwa sa Diyos, wala sa tao. No? Andon sa Diyos at hindi sa tao. Kinanglan, magdepende ta sa atong tinuod nga agalon. Kinanglan, gianak ta nga ulipod, atong tagyon, buhatag o ang ato kalipay, himaya, ngadto sa nag-anak ka na to. Atong basahon, Matthew 6:26, 27, pag-abot sa mga kagunanan, mga worries, mga anxiety, nga daghang mga tao maningkamot ning kalibutan kay tungod daghan silang kinahanglanon, wa na sila magdepende ngadto sa Dios. Ang ilang dependency wala na kundi naa sa ilang kaugalingong kusog og paningkamot. Mao nang miingon ang Ginoo sa iyang mga tinunan, tan-awan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas, ni mag-ani, ni maghipos ngadto sa mga dapa, apan ginapakaon sila sa inyong langitnong amahan. Dili ba labaw pa man kamong bili, dunay kamo bili kay sa kanila? O kinsa man kaninyo'y makadugang o usa katakna sa gitason sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. Our dependency must be in God. Dili sa atong pagalingon, kusog, dili sa atong pagpaningkamot, di sa atong kinaadman. Daghay karbo sa kinaadman. Mambitaw, wag yun itugot sa Ginoo ng kaluwasan na as kinaadman, kaya ang mga kinaadmanong tao mo ito nilangsang ng Kristo. Kundi sumala sa ingon 1 Corinthians chapter 1, tuag dito sa mga kabus ni ihatag, sa mga walang kaalam. Kaya dali sila musalig sa Diyos. Job chapter 1 verse 8, o si Jehovah may ingon kang Satanas, gipalando mo ba si Job na akong alagad? Kay wala sama kaniya diha sa yuta. Hingpit o matarong nga tao, usa nga mahadlokon sa Dios o nagapahilayo sa dautan. Next one. Nagapahilayo sa dautan. Kining tao na nagduol diha sa pagkamaayo sa Dios kay tungod ang iyang prinsipyo sa pulong sa Dios, dali gyud siya makabati og sala. Dali po siya muangkon og sala. Dali po siya maghinulsol og sala. Apan katong tao nga nag-agad sa iyang pagkainadmanon, wala sa pulong sa Dios, di siya makabatid sala. Inay, iya kining ipangatarungan ng iyang sala. Lahi ng kalainan katong mga taong nagaduol sa Dios o katong mga taong nag-ingon naasa sa Dios. Kaya katong mga taong nagduol sa Dios, nagkaduol na to sa Dios, mao ni mga taong dali na kayo makasabot og sala. Dali makadawat og sala. Apan katong mga taong nag-ingon kailao sa Dios apan layo sa Dios, mao ni kusog kaayo maningkamot nga salipdan ilang sala. Kay layo siya sa Dios. Kaya kini mga tao nga nagsabit diha sa Dios, wa nila pagkabaliwala katong presyo, katong kantidad nga mo'y gipalit kanato dito sa atong sala. Wala nila ibutang sa laing lugar, wa nila kalimti. Inay katong presyo nga gibayad na sa Dios para sa atong sala, na silang kasing-kasing, na silang kasing-kasing hunahuna, na silang baba, na silang mga taga-kaugatan. Bisa mag-asa siya masabat mo gawas dudong kantidad niya na. Di niya bumahat sa iyang kinabuhi. O sa may kantidad sa pagtubos ka nato. Di ba ang dugo ni Kristo? At tugyod ang iyang paghimaya. Dili sa iyang kaugalingon. Busa nag-iingon, 1 Corinthians chapter 6, verse 19 to 20. Kitang mga nakang Kristo, kitang mga Kristohanon, kita nga gipuloy-anan sa balang Espiritu. Kung sabi gisulti, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sulod ninyo? O nga dili o kini inyong nabatunan gikan sa Dios? Kamo dili sa na inyo sa inyong kagalingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili.
Busa, himayaan ninyo ang Diyos diha sa inyong mga lawas. Lawas giingon. Ang context ini, personal na body. Dahil doon sa 1 Corinthians 3:16, the church, kamo ang templo sa Espiritu Santo. Apan dinhi ang atong kaugalingong lawas. Himayaon nato ang Dios kaugalingon natong lawas. Nga musimba kitang buhi, dili tapulan, gamay kaayong sakit, di na mo aten. Atong ihalad nga buhi ang atong kalawas. Kay tungod kita gipalit sa bili. Ayaw sayang nga na. Usa na opportunity nato mudahig ta sa Ginoo. 1 Peter 1:18. Kamusayon nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga gilikanan kamo gitubos. Dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan, kung dili pinaagi sa bililhong dugo sa atong Ginoo Kristo. Revelations 1:5. O gikan kang Kristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay o ang punuan sa mga hari sa yuta. Adto ginato ihatag ang tanang himaya sa atong Ginoo Kristo. So atong pangutana na igsoon, usaba kita sa maayong ulipon ni Kristo? O kita'y nooy nangulipon o tao? Kay tungod taas ng kaalam, ato yung panghambok ang atong mga nabuhat. Kinsa pa kang ulipon? Sa imong kaugalingon? O kang Kristo? Atong tanawan atong kaugalingon. Mayroon ng 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Examine yourself whether you are in the true faith. Prove it! Prove it! Kung may prove nimo nga ikaw mapayubsanon, nga ikaw masinugtanon, ikaw matinud-anon, ikaw masaligon, then you are a servant of Christ. So nakasabot na pa ta o unsa kita. Dili ta hari-hari dinhi ning kalibutan. Dili ato ni iglesia, dili ato ni mga pundok, dili ato ning tanang mga butang atong nakabtangan nato, dili na ato. Ulipon ra ta, tigbantay lamang. We are just steward sa tanan na atong gidawat karon. So ang humble na tao dili makahimo sa iyong kagalingon. So, dili sa makahimo nga mabigar siya sa unsay angay nga iyang igawas. Sama sa ka priso. Ang usa ka priso mo gawas di sa kahimo sa iyong kagalingon. Wa say mahimo. Busa ang usa ka masinugtanong tao magabuhat kung unsay isulti kaniya sa iyang agalon. Unya, ang iyang pagabuhaton pirmi paghatag og himaya didto sa nagtubos kaniya. So balik ta usab mapausanon ba ta Nixon? Masinugtanon ba ta? O kung sa'y gisulti sa Biblia, tataw kayo sa Biblia, may atong pagabuhaton. Apan kung wala isulat sa Biblia, dili nato buhaton. Kadaghanon karon, bisag wa sa Biblia, maoy lang buhaton o ila kini pakatarunan. Kung unsay gisulti, itudlo sa Biblia, maoy atong buhaton. Katong wa niya itudlo, dili gyud nato buhaton. Kinahanglan kita magmasinugtanon sa atong Dios. Ikatulo, matinud-anon, loyal ta sa ating Diyos. Then, lastly, masaligon ta. Dependent ta. Our dependency is in the Lord. Magsoon, huwag tayo maging servants kung kani-kanino lang. Ipinanganak tayo muli, hindi para sa salapi,
Hindi para sa honor, hindi para sa katungdanan, kundi para sa himaya sa atong Ginoo. Amen. Magampok ka. Lord, salamat po sa gabing ito na naipahayag po ang iyong salita na siyang katotohanan. At kung kami dito, Lord, mananatili sa katotohanan ito, tunay na kami po'y makakalaya. Maalis sa amin ang pagmamayabang, pagmamataas. Maalis sa amin ang pangangatwiran kaya hindi namin magawa ang isang bagay na aming sundin kung ano yung malinaw yung pinag-uutos, kundi aming ginagawa ang mga bagay na hindi po rin yung pinag-uutos. Gawa, Panginoon, maging masunurin kami sa inyo. Maging loyal kami sa inyo. At masaligon, dihantanin mo lamang ang tutsa ng turas. Makinig ang pag-ampo, di lamang sa nanan, sa Ginoong Kristo. Amen.